Mga kapuso, padayong magpauwan sa nasud ang Trough o ang extension sa low pressure area sa Pacific Ocean. Nasipatan sa pag-asa ang low pressure area sa gilayon nga 1,170 kilometers sa silangang bahin sa Eastern Visayas. Karong adlawa, gikatakdang musud sa Philippine Area of Responsibility ang maong LPA. Apan ubos ang tsansa niini nga mamahimong bagyo. Matod sa pag-asa, grabing naapektuhan sa Trough o LPA ang Mindanao, Bicol Region, Eastern ug Central Visayas. Lauman ang mga localized thunderstorm sa pipila ka mga lugar sa nasod. Karong buntaga, lauman usab ang pag-uwan sa pipila ka mga lugar sa Central ug Eastern Visayas. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, magpadayon gihapon kini hangtod na sa hapon. Posibleng masinati usab ang heavy to intense rains sa pipila ka mga lugar nga makamugna og mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.